everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. O niya, Duda ko no'y tao nga nagpakisusi sa record ni Celes sa prisuhan. Dunay na interes sa imong inahan, Helena. unsa? Magkapahibong kaayo ko na nung dunay miukay sa record ni Celes. Sa imo huna-huna, ma. Nga naman ka ni. O kinsa man kang okay sa record. Nagpailala nga paryente ni Celes nga taga-dinha. Ma, mahimo bang mailahan ang tao nga may okay sa record sa presuhan? Akong suwayan. Importante kayo nga ato ni mailahan, ma. Unsay mga nahitabo karon niya, Helena. Daghan ang nahitabo, ma. Pero, ang labing importante nga akong isulti nimo. Unsa ka na? Gipapangita sa ni Sir Alejandro sa Celes. Dili ka. Nga kanang Alejandro ang nanugo og muukay sa record ni Celes. Pero, ako lang ang gitahasan ni Sir Alejandro sa papangita ni Celes, ma. Oras na ngubiyat din sa motel. Okay. Tawgadayon ko kung unsa ni nahitabo sa imong lakaw, ha? Sa ikaw, relax ka lang una din. Relax ka lang, ha? At padasi mo kasuko ng hilina. Dili ko kapugong. Hilasan manggol ko sa batasan ang bayhana. Murag yung si Kinsa. Pasag di oras siya. May oras para niya. Sa pagkaroon, ang papangita lang ni Silis ang atong fokusan. Kay kulbaan sa kung makita ni Alejandro si Silis na Parehas na huna-huna, Franco. Wa pagyud mawa sa huna-huna ni Alejandro si Celes. O kung makitaan niya kini, posible nga himuon kini niyang kabit. kana ang ayaw gitukuti. Tugod kay kung mahimo ng kabit ni Alejandro si Silis, mapadaplin ka na. Kay mahal kay niya si Silis, di ba? Buisit, babayhana. Abi na ko og nakapahuway na gid ko sa akong problema ni Celes. Pero wa pa di ay. Gilang, sige lang. Relax lang. Kaksos ko. Kinakal ko. Gilang, lakar ko. Sige. Nanawag si Alejandro. Alejandro, nanawag man ka. Hain ka karon. Ay, nangumpra ko para sa kusina. Og unya, mipahuway una ko sa usa ka coffee shop. Nganong nanawag ka man? Gusto kong makibaw kung hain ka karon. Milagro nga naghuna-huna ka na ako. Tawga ang panday. May ipapanday ko sa bahay. Ha? Human mong pangumpra, tawga ang kaila mong panday. Ang mitrabaho sa grahian. Panhia si Ugma. Sige. Bye. Sige, Toyo. Da. Abi na ko, concern na siya nako kay nangita man kung hain ko. Ang panday na daing among suki ang iyang ipakontak nako. Mau ba? Sige na, oy. Lakaw na. Aron mahibawaan na nato kung hain karon si Celes. May nangita ni mong panday, Sir Alejandro? Ay, ito, Sir Alejandro. Sa ibang patrabaho ko, sir. Gusto kong imong himuong greenhouse ang budiga sa Loyo. Greenhouse? Himuoy kini og plano. Helena,
ikaw na makigsabot ko. Unsa nga gidak-on ang greenhouse nga atong ipahimo kaniya. Sir Alejandro. Shane. Dili na ba ang panday? Oh, doon na si Helena. Mo na nagpaso-paso sa luyo uban sa panday. Huwag nga nung nagpasupaso man siya sa luyo. O sa man na ipapanday ni Papa nimo? Nagabati ko nga himong greenhouse ni Papa ang bodega sa luyo. Unsa? Husto na tingali ang gilap doon sa greenhouse nga ibutang din sa luyo. Tigyo kayo dako ang mahimong greenhouse din tungod ang dakong kahoy. Maubetaw. Kinahanglan maigugit sa adlaw ang greenhouse. Sige, ang pasenda ko kon unsay model sa greenhouse nga akong tukoron din Ay, ni Ana. Ni Ana ang snacks ni mo, Mr. Panday. Iking, tagal ko iking. Ana, no. Kung doon na ni greenhouse din, mabuhi na gayod ning dapita. Ganahan sa day ka og mga buwak o tanong manang? Ay, oo, uy. Daghan man ning mga tinanong sa una si Silis din higod. Pero, gipang ibot sa bruha. Unsa ni nga akong nabalitaan nga himuan og greenhouse kining luyo? La, uy. Kaabtik bas dunggan bruha. Unsa nang gihunghong nimo diha? Ha? Manang! Ay nananghid ko ni Helena nga mubalik na kuskusina. O nga nang anak ka man manang hisirbahanti lang, ha? Ganun dili man ako manang. Ituod no. Askan si Piata dun ako, oy. Sige, Ma'am Julia. Mubalik na kuskusina, ha? Layas! Hindi ko, Ma'am, ay. Makatrabaho pa ko. Kay wa pa man ko angu-anguha, Ma'am. Nakaw na, oy! Muhirit pag yun ang imong pagkamarites. Bye-bye, Day. Og ikaw. Hoy! Nga naman day ko, Ma'am Julia. Ikaw na say nagsulsol ni Alejandro bahin ining greenhouse? Ha? Si Sir Alejandro. Siya nagplano ini mo. O ganang ikaw may mutubag lando. Nga dili man ikaw nga akong gipangutana. Tinuod ang gisulti ni Lando, ma'am. Gani, siya gyud ang nanawag nimo, diba? Diba, siya man ang nanawag nimo samtang nangumpra ka? Ay, Ma'am Julia. Uy, kanos ama day tuod ka mangumpra, Ma'am. Daghan na bayag kuwang sa kusina, Ma'am. Ah! Hilom! Uy, kala batasan masuko manoon? Purbista. Ipadala ko niya ang model sa greenhouse, mama. Let's go. Uy, imong snacks, Mr. Panday, oy! Ayan, busog pa ko. Salamat kayo. Nakuratan in taon ang pobreng Panday. Ngalong kalit pa itong nasuko si Ma'am Julia. Unsa may nakapalaya sa to? Ang iyang kinumpra nga wa makumpra. Unsa hibo ito may pasabot? Mao ni lami, libak sa agawon. Unsay kinumpra nga wa makumpra, ha? Helena. Gitawagan kanina ni Sir Alejandro si Ma'am Julia sa phone. Og nangutana si Sir kung hain si Ma'am Julia. Unya, day. Unya? Maingon siya nga nangumpra siya. Oh, unsay nangumpra, nga wa man siya dapag pauli niya. Namakak siya. Mo nga yung nalimtan kung diin siya sa pagpanawag ni Sir Alejandro. Asus, di na gyud na mausabay hana. Sa una pa gyud, bata pa ka nas Julia, baka ko na gyud kanandaan. Ha? Sa inyong una-una, diin man ka di siya sa pagpanawag ni Sir Alejandro. Na, maog yun ay pangutanang nagdag-premyo dong. Manang! Agoy, nabunutan ko ay. Ay, Madam Guapa! Unsa, Madam? Sa imong na Lando. Diin gid ka si Ma'am Julia sa pagpanawag ni Sir Alejandro. Kung bawal nga isulti ang lugar, mamakak yun siya Sama pa ng lit sa unsa. sa motel. Maayo. Kay gisugdan na yun sa pagpanday ang greenhouse. Oh, sir. Na-deliver na sa mga materyales. Hoy! Ayaw giputang diya mga simento. Kaya abog kayo! Wa gid say gana sa greenhouse nga akong gipatukod.
Tungod kay dili siya hilig mananom, Sir Alejandro. Mauna. Alejandro. Alejandro. Nga nung nagpatukod manggid ka greenhouse? Kinsa may mo atiman ana? Nga dili manggid ko ganahan anang tanom-tanom. Magtuon ka. Ha? Usa magtuon? Magtuon ka sa pagpananom. Kay kung dili ka mananom, ako nang ihatag ni Celis ang greenhouse. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.